Hello mga bay, maayong buntag. Ang takta diri sa kabuntagon, mag-alas 6 pagid no. Ang among dapat mamatami is alas 7:30 pan karon nasayo-sayo gyud kay kusog kayo ang ulan, dalugdog grabe. Ug nagbaha na diri sa among lugar. Tagatuhod na sa gawas. Ara. Baha na nagpuno na dito sa gawas. Ito among amo dito galug-gulog siya. Nasta diri sulod lang ay tubig. Wala may kuryente. Git kay wala kuryente. Basta suga sa ulan sayo kayo. Dalugdog kasta ng suga. Tubig. Sunod sa mga balay ang tubig. Sunod arang mga bayan. Tubig. Oh my God. Baha na ang balay. Abot na sa pultahan. Gawa ang saka. Tara. Basta na ko ang trabaho. Hala. Ginoo ko. Tara. Tubig. Kanang luglugo na ko ng bangag dari kay kanang sinang ani barado dili na ang tubig kay barado ang kuan daha mga hugaw sa naman bangag ani. Oh my God. Basta ko suga sa lugdog lagi. Suga yung lugdog. Barado na lagi siya. Balas hanggang sa taas. Baha pa more. Ginawa ang cellphone. Sintuwad.
Medyo us-us na siya. Tara, nagtingog kay ako ang manggilog-log ang bungag, bangag, buho. Paghambarado. Mabaw na siya, makita na nimo ang tiles. Makita na rin ang tiles. Ubos na ang tubig. Ayan, bumaba na po yung tubig mga bay, no? Ni kuan na, ni naog na. Guwa na ko atangi dito sa bangag, daghan kay ni bara. Ana, mga balas o gikan sa taas. So, diri na po ko sa sulod magkalos-kalos. Tingnan ko sa Pilipinas lang mabaha, dili pa tayo baha. Sige. So ano kay barado man ang baluan. Ay dahan balas akong di luglog ug may dito. Isagab di. Dili maka kuan ang tubig kay barado. Daghang balas. Makadagan. Ang giatangan akong bangag. Sayo ka. Ano man na? Unsa man na ilang pagpanday? Anong manulod man ang balay? Balay? Balay man ang manulod. Ha? Puno yung sinina dia nga bas ang tanan. Hey, kinabuhi. Unsa wa man ni klaro ni iyang pagplano sa iyang balay. Sulod man ang tubig tanan. Hasta sulod balay, gabaha among balay sulod sa taas, hasta mga bintana nanulod ang tubig. Naunsa man taw ni iyang pagpanday hoy. Siya may inhinyero ani sa iyang balay. Nanulod ang tubig sa mga bintana. Ipagmuta pang mga katabang o pa ilamos. Ginoot. Mukaw bisag nakadungog na biya ako sa iyang pukaw unya. Ako lang siyang pawaon ba kay siyempre magsuot ta og siksi kaayo mag ibog niya siya sa atong lawas. Dugay man siya mulakaw nga. Gihuwat na ko mulakaw siya. Napay tuktok imo mura gubo ng sira. Sigang suga niya, wag kagwanta. Wag manggilak ang amo ang kwarto. Diyan, ubos na ang tubig. Gikan dito sa taas, sa hagdanan. Tanang bintana, nanulod ang tubig. Naunsa na ang taong kalakihan. Basta kusuga sa dalugdo ito. Sayo kay namukaw ang Ginoo. Basta nga lukas sa dalugdo. Basta kusuga lagubo pa imo. Tanawa, nag-swimming ng mga tao. Isa man ni mga wiring nasa ubos ron. Awa na, di na pwede. Naman di ka na lagay anak. Patay. Nabasa ng mga tao. Taman diri ang tubig ganiha mga bayo. Diri gamay na lang kulang. Taman anang dalag ang tubig ganiha. Sige. Nihubas na mga bay, balas. Asa man ni balas na lang ang nagpabili no. Moong barado siya kay kuan. Tungudaghan kaayong balas no. Kani ang mga balas mo ni bara sa bangag. Muna dili makakuan ang tubig, dili makadagan. Puro balas gikan ni sa taas ng balasan ni. Gikan sa rooftop. Dira kandos ko ning kuan mga balas. Daghan kay tulo ni balaya.
Hasta ni nangabuslot ng mga kisame kanang mga nangdalag tulo na siya. No. Tulo na siya ng mga nangdalag diha. Mga tubig sa pultahan. So diri sa balay. Dayon dito hasta to katong tuwa dito. Kanang grade na pultahan puti. Wala man na sa una. Kung wala pa na siya, kanang sala na siya sa mga laki. Kana siya sala na siya sa mga laki. Tanawa ninyo mga bay, niliki na, bago kay na ha. Dako na kaayog liki, kani nga side Sani? Kana siya dako na kaayog liki. Kana siya ang liki Bago kining balaya pahimo ilahang kagalingong anak mo ay nag-inhinyero ni. So wala na siya sa una. Ang tubig diri-diritso ang tubig sa gawa sa kalsada. Karon na naman na kanang gihimo nila kana sala na sa mga lalaki na bisita. Kanang naay tubig pud sa sulod, ni sulod ang tubig dito sa atubangan. Wala man sila gibutang sa atubangan nga atang, so ni sulod ang tubig sa pultahan. Hasta na diri ka ng pultahan nga puti. Sarado kay na siya pero nakasulod pagid ang tubig sa kilid. So daghan kayo kabkabunon rong adlaw mga bay. Sige. Mga nagid ni ang kinabuhi. Hala. Diyan nalimpyo na ng salog kanang mga butang diha pitik daghana. Gisamuka na kay kuan ang mga butang ba dili pagidila ipanglabay. Kana di naman na nila gamito ng mga puthawa na kay okay naman ang tanan, sarado naman ang tanan. Dayon kana kung gipangtapok diha kuan na sa tent na nabungkag ang tent kay ni bagyo sad sa una. Kusog kayo ang hangin, ang tent nila bagong palit. 300 kapin ang palit nila. Bali sa atua ng kwarta ng 300 kapin 20 mga kulang-kulang 70,000 ang ilahang palit ni balitok ra dito pa yung kalsada piti pa namong gukod. Karon hawiran na namo ang tubo sa kuan sa tent. Ni kusog naman pud ang hangin, ni dagan ko bahala mo diha mabalitukan ta ang tent. Dako kayo nga tent na dagko kayo ang tubo. Nga bali-bali gay ng tubo ako anang gipanday straight nako kay para ma-arrange lang nako kung gibungkag na siya nga tent. Ako pa siya nagbungkag ana tungag adlaw ko binungkag kay mga ruska lagi. Bisagli ko kabalo, hala pangita lang ko paagig pamungkag sa mga tent. Lagi pang dok-dok na ko ang mga putaw para mo straight. So dara na wa ng tubig, nihiyos ng tubig no. Sus Ginoo ko, sige. Dinhi na lang ko kutob kay maghimo na ko og lawog nila pamahaw. Ipaningot ang taon kog sayo jud kay namukaw ang Ginoo karon. Grabe ang dalugdog jud ganiha sa mga naa diri sa Kuwait. Sus, nitago gyud ko sa habol kay nakulbaan ba ko. Kuan gito siya mag-alas 6 na gito siya no. Wa pa toy alas 6 tung kusog kay ang dalugdog. Wa man ko kabati nga nag-ulan, akong nabatian ga dalugdog ra gyud kusog kaayo sa nga tanan. Hala ka Ginoo ko tagatuhod naman day ang tubig diri sa gawas ni sulod na sa among balay. Hapit na gid sa tuhod na daghan kay itong mga butang nga basa amo patong pang hawason karon tanan dito sulod kay gawas na buto namo pauguhon ang uban sa tong uban nga basa. Hasta nga mong vacuum naligo tayo ng tubig ang makina. Ako patong check upon to sus madoktor na pagkuhan siya vacuum karon. Check upon pa nako tong sulod hasta tong bag sila nag mga abog hugaw na napuno gid tubig upiting bugatas vacuum. Sige, okay lang na siya. So, kinabuhi sa OFW, kaya kung Pilipinas ro ang bagyo. Talagsara kayo diri mag-ulan. So, sa katuig ka usa, pero makuyawan lagi kayo sa uwan.
Okay, ang uwan magud siya balas ba nya gamay kayo tong bangag o kinahanglan gid nimong luglugon gid nimo para mo kuan ang tubig ba. Mo agi jud ang tubig so mo to wa gid ako dangig luglug nga di mahubas. So dinhi na lang ko kutob mga bay. Ayo mo diha. Sige, daghang kaayong salamat niyong tanan. O gaamping mo kanunay, daghang salamat.